tao ay kwatang sa ibuhaton. Nanggita og trabaho pero walay suron. Bisyo na lang og ginom aron makalimot. Gipit kayo o kalakinsay kahit lisod walay war. Pati pa nawong walay chicks mo pa tol. Kahasol man. Tanang tao na ay problema. Pero rako murag kipasantanan. Walay kwarta, bisan asa nga dapit. Basta lang sawayon ug walay pulos. Ang kwarta wala na po tao. Murag salida nga way painan. Kasuway ka o pangit-ngit. Pag mata na lang yabag tayo. Lisod walay what? Pati pa nawong walay chicks mo pa tol. Kahasol man. Tanang tao na ay problema. Pero ako murag kipas ang tanan. Walay kwarta, bisag asa nga dapit. Basta lang sawayon ug walay pulos. Ang kwarta wala na po tao. Murag salita nga way painan. Kasuway ka o pangit-ngit. Pag mata na lang yabag dayon. Lisod walay wawat. Pati pag nawong walay chicks mo patol. Kahasol man. Tanang tao na ay problema. Pero ako murag kipas sa tanan. Walay kwarta, bisag asa nga dapit. Basta lang sawayon walay pulos. Sa tanan nga nahitabo, kipugang tanan nga sila o hila. Walay klaro ang kagahapon ug malagagi si puguon.